Patay ako sa kalalaki uban kini nga nakiko gaga biktima rela sa pagalag Edward E. Baha 50 anyos minyo og usa ka panday og residente kini sa may Proxes Barangay Lombaya usakop ning siyudad sa Balija. Initial nga investigasyon sa grupo sa kapulisan uman kini nga namao ang mao nga biktima sa alas 5 sa buntag ni saka kini sa ikaduha nga andana sa ilang panimalay og nakurat na lang ang iyang anak nga 15 anyos nga nakita niya ang iyang amahan nga nagbit ay nagamit ang PC o gigot nga to sa usa ka parlensa o gamatod pa mental depression ang inungdan nga naghikog ang mao nga biktima. Di kanini tabo banda alas 6 kapin na kung kulang sa buntag kagapog at lawa pizza 29 kasamtangan ni nga bulan tuig 2021. Report gikan din sa St. Bernadette Parish Barangay Batangan alang sa Badilio Patrol kini si Mario Bainos ang iyong kabandilyo.